Hello mga kagigol. Oy, Baynonoy Maslog. Kadayot sa kayo. Mga kagigol, tubagon ta na Baynonoy imong pangutana ron. Mga kagigol, salamat kayo sa 500 plus nga ni views. Bali lang duha kadlaw sa ato ang mga interaksyon kanang mga pangutana nga atong tubagon ninyo. Salamat gyud kayo. Kaninyong tanan nga amitan-aw ha. Thank you kay ha. Salamat kayo nya. Sa pangutana ni Baynonoy Maslog sa Nonoy, maguna balihon ani mo Nonoy nya, balihon, Maslog. Og si Bay buguan ka nya sa tay sumpay si iyang ngan buguon ka nya kagiron. Bay buguon kagiron. Hasta buguyan mo ngan. Thank you, shout out tanan ha. Oy daghan pa shout out nako sila si Inday Lisa pud ay shout out Inday Lisa ni Dodong Alter diha Teroy. Shout out sa tanan natong mga kaigsuonan ha. Mo shout out sa ko ha. Sa tanan natong mga followers nya. Chat lang mo kay para atong tubagon ang inyong mga pangutana kay daghan mo mga pangutana kaniadto nga hangtod karon naa sa inyong gilabhan way tubag kun asa na ni mga tawana. Kani si Bayunon, Maslog, ang ako patubag nimo bay katong kuan dagami sagbot sa syudad. Ang gadaana ato si Nelson Tantano wa si apel ato. Ang apel ato si Ray Rufina, ako si Nissan Gabunya og Joe de la Calzada. Mauna siya upat ka buok. Si Dudong Nilson Tatanong soundman man siguro si Vice Nilson na to or basta wala siya apel ato si Pajun Bakalso may gasuwat ato nga drama dagami sagbot sa syudad nga siguro sila Bay Ferben lahi po tong iya hapong gisuwat pero wa sila apel atong dagami kami ra to pero sa ako nag-ingon sa unahan nga sinisan wa na si Sergio wa na sa di Sergio Joe de la Calzada, mga dugay-dugay na ni panaw taon, mayong pagpahuway sa imong kalag diya. Sir, unya sa mga kauban na mo nga mahuway na, mayong pagpahuway sa inyong mga kalag diya. Pabuta lang ninyo diya, kay masunod rin gibi, doon na lang. Gamay na ni kuwang mo ha. Unya, pilar mo ng katuigan, mga baitik tuigikan karon din na takabuta na, lisod na kayo na. Unya, sa tanan nga ni Palo si Ray Rufina mo iwa na nako may baw iasa na karon sa Ray Rufina maayo sa tong talent nya mura sa to siya Jiri Krabal og naong ako muram kung si koan si Dinsyo Padilyag na lain mo ning ako mao na nga ako'y komedyante atong dagami sagbot sa syudad. Thank you kayo sa tanang mga ni Palo ha sa tanang sa mga mutanaw na yun niya. Kung ganahan mo na yung mga question din ha, nga ako, i-text lang ninyo din ako, kanina nga page ha, nga din na di ko shout out on lain po, hinaot paunta, although nimo, hinaot paunta, ano niya gingon? True nimo, makita ko ang akong papa, ha? Okay, okay ra ko sa akong kinabuhi ron, sir. Pero mura bitaw og naay kuwang kay bisan picture wa jud ko makakita sa akong papa. Lino Patalinghog apelido. Di ba akong papa artista po to siya sa radyo. Ang akong mama pod ang nag-meet sila sa drama sa ni Django sa Danau. Akong mata mga kaigsoon di na kay kaklaro gamay sa kiniyang litra ay dara di ay padakon ra man dinhi sa Danau. Danau dugay nako nakaibaw nga mauna name niya sa akong papa nagpanuko ko og pagita basin sakitan ko di ko mailhan. Ustan pastila sakit sa nimo anong da. Isa na Linaw ba? Isa na siya? Si Linaw Patalingaw. Lino. Lilani. Lislin May Dilan. Lislin May Dilan. Lino siguro. Lido siguro na. Lino. Boy, lahi man to si Boy Lido Patalingog. Lino yun to siya. Inday Lislin. Wa na kay ko kakuan anang imong papa. Inday wa ko kabot siguro dugay-dugay na siya na dramaturgo inday. Wa ko kabot. So thank you kayo sa tanan. Lord, thank you Lord. Salamat sa tanan Lord. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo ma. Salabatan sa kanamo ma. Sa tanan nimong pag-ampo sa katawhan sa tibuok kalibutan. Thank you kayo Mama Mary. So kaninyo mga kakigol. God bless us all. Thank you. Bye-bye. O sa mga OFW nga, matanawan salamat kayo niyong tanan ha. Thank you. Bye-bye.